Hello mga kalaag! Karon di ay, tungod sa atong kalaagan, naabot na sa tadiring dapita sa gitawag nila nga mangrove tomb nga makita diri sa syudad sa Masbate. Sulod sa pila ka tuig nga nag-operate ni nga lugar mga kalaag, mao na ni karon ang sitwasyon sining dapita. Halata kaayo nga medyo apektado kayo siya sa paglabay sa panahon kay daghan na kaayong mga parte nga nangabakbak na. Labi na gid kay naagihan pa gid ning lugara sa mga pipila ka mga kusog nga bagyo. Maong ang uban nga mga facilities diri kay makitaan na jud nimo og daghan nga mga damage. Ning saka sa diay ko diri mga kalaag sa gitawag nila nga Stairway to Heaven nga walay hagdanan. Ug pagkanindot gid ay gihapon sa view nga makita nimo diri sa Igbaw. Diring dapita mga kalaag, maod ay ni ang gitawag nila nga recreational platform kung asa daghan kaayo kag makita nga mga tao diri sa una nga magsuroy-suroy og mag-picture-picture. Og diri di ay mga kalaag nga part sa mangrove tomb, kung matimingan ninyo, makita ninyo usahay ang mga eroplano sa Cebu Pacific nga moagi duol kaayo antes sila mo landing sa Masbate Airport. So mga kalaag, miskan pa og halata na kaayo nga kining lugar giluma na jud sa panahon, pagkaayog jud gihapon sa experience ninyo kung masuroy mo ni aning dapita. So unsa pa inyong gitanga-tanga diha? Laag na!